Hallelujah. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Yan nasadta sa ato ang live. Maayong udto mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan. Yan nasadta sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. O malipayon sad kaming moabi-abi kaninyo sulod sa usa ka oras, no, sama sa atong naandan. O nagpasalamat kami sa inyong padayon nga pagsuporta. Ilabi na sa atong radio ministry na nabalik na kita sa atong naandan nga live broadcast sa DYRB diya sa Sugbo, no, sa unang dial sa inyong radio 540 kilohertz, no. So salamat kaayo sa Dios nga padayon gyapon mo nga mamati ka nato og dinhi sa atong live sa Facebook. Giablihan pod ni sa Ginoo, gitugutan pod ni sa Dios nga mga panghitabo. Pasalamat kami nga bisan sa ingon ini ka unsa ulaw labi na tamaanad nining atong online apan salamat sa Ginoo nga tagaan ta niya og gibug-aton. So iya gid tanan kini nang dungog himaya og kadaugan pagpasalamat ato yung ibalik sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Hesukristo. Amen. So sa di pa kumadto sa unahan, ako sa ngihatag sa atong naandan nga kapartner sa atong bulaton. Praise God sa ngalan ni Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo manaunta kaninyo. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, aniya nasab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay dinhining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamanan nga Dios nga mao nga atong Ginoong Hesukristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Amen. Praise God. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, ug maayong gabi. Ako na lang nang gigingon. Kay man ko makaibaw og asa ka mo karong dapita ug unsang oras sa inyo o gabi o buntag adlaw ba nga ako na nang generalize para ikontak yun sa atong pangkuan. Salamat kas Ginoo nga atong miaging live daghan kayong nakakita og nakataan na sa nagkainlain nga dapit sa tibuok kalibutan. Dako kayong kalipay nako mga kaigsuonan kaysa abi nimo makaingon ko nga mas maayo man siguro sa niday kay ang sa radyo diha ra man ta kutob sa Pilipinas magdisod kita adtos Luzon, Visayas ra ug Mindanao, no, doon ang gadapit sa Mindanao nga di maabot sa atong signal apan amo lang gyapon nang gitinguha kay ang atong Ginoo may atong gikunan kay ningon akong kapikas nga basin dito sa bukid wala sila'y cellphone. Amen. So magkuan na lang ba ato na lang ipadayon katong Sibya sa DYRB ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Daghang kayong salamat sa inyong pag uban kanamo karong kabuntagon mga kaigsuonan sa gingon namo ni atong miaging semana nga ato nagyunang i-fix ang atong oras kada alas 12 sa udto ta magsugod diri sa atong dapit sa Houston, Texas. Amen. Og diha sa inyo kung asa kamo karong dapitan na abdan labi na gyud itong akong kauban na anak sa akong pastor nga siman dito siya naminaw sa Australia sa Castle kon sa Australia. Salamat sa Ginoo nga daghang nga katawhan nga sa nagkalinlain nga dapit sa tibuok kalibutan nakadungog niining atong Sibya. Adto sa Germany sa akong pagumangkon si Delia Canapi, ug salamat sa Ginoo. Lalipay kay ko nga daghan kaayong dapit nga nasudlan niining atong Facebook live. Ug mao ra na akong ikuan sa mga akong ibalik dito sa akong kapikas. Uban siya na mo sa uban. Amen. Praise God. Praise God. Salamat sa Ginoo, no. Ang atong mga pagbati sa Kabisayan, Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. Amen.
ug sa tibuok kalibutan. Sa tanan natong mga kaigsunan, naigugma gayud ang Dios kaninyong tanan. Kanatong tanan kay buot gid siya nga bisag asa dapita kining maayong balita, buot ganya ipaabot kini no. So dili ni ingon nga ato ning kabubuton gini sa Dios no. Usa nanabasa bang inyong mga Biblia? Nanabasad mo sa inyong mga nahimutangan nga ingnon ta wala mo gibuhat atong okbon atong Biblia. O kaninyo asa man kamong dapita, naghigda man kamo, naglingkod man kamo, nagtrabaho man kamo, no? Mahimong ikiling usa ninyo kadiyot ang inyong mga dalunggan, diin ang atong maayong balita atong ipasupot, no? Amen. O kami nga ingon nga galamiton sa Dios nga mga bakanting panudlanan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Di gyud mi malimot sa pag-ampo kanatong tanan. Amen. Ilang kay kanamo diri sa ako maminahal sa kinabuhi nga tanan, bisan asa sila karong dapitan no, pero kamo nga mong mga tigpaminawan, kamo nga namati ning mayong balita, kamo nga nagpakabana nining mayong balita, ang among mga kasing-kasing na usad uban kaninyo. Amen. Kampo kami nga kamong tanan anaa sa kahimtang maayo og nagpadayon kamo sa pagkamauswagon no. Amen. Ang ato kinang mga panghinaot ang atong mga pag-ampo nga digid tabayaan sa Ginoo no, bisan magkinaon sa pa. Ato gayong itan-aw itutok nato atong mga mata ngadto kang Hesus nga may tinubdan sa atong paglaom ug pagsalig. Kay kun atong unahon mga kaigsunan, mga kaigalaan sa di pa kita mo adto sa unahan no. Nga kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, wag itay mahimo sa mag-ampo una ta mo adto magsaw na sad ta sa pagkaon nga dili madunoton. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amahan nga naka sa langit. Salamat to Dios sa panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat to Dios sa grasya nimo nga niya kanamo, ang imong pagkamanggihatagon, imong pagkamaluluyon. Naguban kanunay kanamo sa tanan nimong mga katawhan ning yuta nga imong gimugna. Mabisan asa man makadungog kining among mga kaigsunan, among Ginoong gihatag kanimo ang oras nga diin kami mag-usa nining pagkaon nga dili madunoton. Yes, Lord. Kay mo man giingon sa Mateo kapitulo 4, versikulo 4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa imong mga pulong o Dios nga gula sa imong baba. Yes, Lord. Musa mo kini Ginoong sawan nining orasa ug among ambitan ug among Ginoong giampo nga imo kining isulat sa makasing-kasing sa tanan nga namati niini. Katagan nimo Ginoo pagtagad ang mga tawo nga nidawat kanimo Dios. Kanila Ginoo wala pa makadawat kanimo tabangi Ginoo ang tanan kay kung kami lamang Ginoo pasultiyon buot sad mi Lord makaabot kini ngadto sa ilang tagsa-tagsa sa kinabuhi ang kaluwasan nga walay bayad sumala sa imong panulti. Amen. Unsa man ang imong saad nga dili kay minimo Ginoo pasagdan o di mo gayud kami biyaan unsa amo Ginoong giampo. Nga itisok mo kining mga pulong nga tos makasing-kasing sa tanan nga hingtungdan. Ablihan nimong among mga espirituhanong pandungog, espirituhanong mga pananaw nga ikaw nga mong makita, ikaw nga mong madungog, nga makigsulti sa among mga kasing-kasing ingon ang tanan nga namati niini amahan. Makabaton Ginoo sa kagawasan nga dili katandi, kaluwasan nga walay bayad, kaugmaon nga masanagon nga diin, ikaw Ginoo nagaingon sa imong mga pulong. Adtong nagasalig kanimo dili kay mapakyas. Amen. Salamat Ginoo sa imong mga saan nga mong giuptan adlaw-adlaw sa among pagkinabuhi. Tabangi o Dios ang tanan nga mamati makabaton niining tanan. Amen. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan nga nagaandam kanamo samtang kami Ginoo. Nagapanugyan kanimo niining maong orasa, ikaw Ginoo molihok sa among taliwala sa gamhanan mong espiritu nga niya kanamo magpadayag ka sa imong gamhanang mga buhat sa ngalan ni Jesucristo, hinamang gipangayo, gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. So nini mga kaigsunan, mga kaigalaan, kaninyong tanan sa Kabisayan, Luzon, Visayas, Mindanao, aton nala nang irandom no, ug sa tibuok kalibutan. Mayong adto, mayong gabi, maayong kabuntagon. Salamat sa Pilipinas, ug Japan, kabuntagon no. Kagabi iron dito. Ah? Diri ato buntag. Yeah, kabuntagon na ron, kadlaw na maron. Kadlaw na, alas, kaya advance ko sila dito 2 hours, no? 1 hour sa Japan. Sa Germany, mayong hapit ng gabi Praise the Lord, di ba?
Ang gabi na alas 6. Ang gabi na alas 6 na good. Amen. So, maayong gabi diya sa Germany. O nga to Saudi Arabia sa Middle East. Salamat sa Ginoo makaabot kini atong tingog. Sa tanang dapit, ginitagan Ginoo panahon ang mga katawhan sa Dios nga mamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Atong pangatun-an mga kaigsunan, mga kaigalaan kining atong inunta basahon ining orasa, no? Kung buot pa hunahon sa atong mga inunta, tagsa-tagsa kanay motangan, no? Nagaingon ang Biblia kung diya sa libro sa mga buhat, adto kita sa mga buhat. Atong tan-awon kining giingon diri sa mga buhat. Praise the Lord. Ato ni siyang basahon mga buhat kapitulo 1. Hallelujah. Praise God. Nag-iingon siya diya sa versikulo 11. Miingon sila mga taga-Lilia. Nganong nagbarugman kamo dinhi o nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mobalik samang sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Nalaygon ang Dios walay katapusan. Mao kini ang gisulti diha sa libro sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 11. Sa ato pa, makita sa mga tao nga diin sila nga mga katawhan sa Ginoo ang iyang mga tingno nagpuyo nagpaantaw gyapon sila no dito sa Galilea. Nagtanaw sila kung unsa may ilang gipaabot. Mo to gipamangutana sila sa mga tao unsa may inyong gipaabot, no? Mao na ang gisultihan sila sa samang ni adtong paabuta sa mga katawhan nga naa ilang nakita ilang gisultihan. Mausab ka na ang pagpaabot unya ni Jesus sa iyang ikaduhang pagbalik. Sama ka nato karon, no? Ato makita karon nining panahon na alang ni adtong nasayod nga si Jesus mo balik. Alang ni adtong nagatuo nga si Jesus mo balik sa ikaduhang pagbalik nga paabot gina nganuman. Sama ka nato nga nagtuon sa iyang mga pulong. Ato usab kining gipaabot, no? Ang iyang pagbalik. Sa ato pa kung gingon niya diri mingon sila mga taga Galilea nganong nagbarugman kamo dinhi. Kinsa man ning gisultian ni mga taga Galilea? O kini ang tinun-an ni Kristo. Kaya nagpaabot man ni sila. Kaya man siya diri sa bersikulo 8 nga atong basahan. Apan kung mukunsad na ninyong Espiritu Santo makadawat kamo gahom ug mahimo kamong ako masaksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ato pa, sila mo kini ang nagpaabot. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, mo ningon siya may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarag tupad kanila. Mingon sila na kinsa man ni siyang nagputi, nagbistig puti, no? O kini ingon siya mingon sila mga taga Galilea ngano nagbarugman kamo dinhi, no? Ato pa mao kini ang mga tao nga diin gigamit sa Ginoo aron mahimo silang saksi sa ilang Judea, sa ilang Samaria ug sa tibuok kalibutan. Mao na ni karon ang kining pulungan nagpamatuod kini nga hangtod nining panahon na ang mga tao sa unang panahon nga buhi hangtod karon dili tungod kanila nga sila buhi kundi ang pulong sa Dios nga buhi hangtod niining panahon na. Ang Espiritu sa Dios nga naghatag kinabuhi sa tanang tao ning yuta. Mao kini ang ilang itestimonyo ni ining kinabuhia hangtod kining panahon na ni akaron, no? Kay hangtod sa umaabot nga panahon may tabo gid kini dili kay hangtod ra niining atong henerasyon nga atong mabati ang maayong balita. Sa ato pa ang rapture, no? Ang rapture o ang pagbalik ni Kristo dili gayud ingnon nga programa kana sa tao. Ubin tagna ra kana, no. Magpabilin gayud kana nga tinuod nganuman kay nagaingon diya sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 7 atong tan-aw nun sige ingon sa atong Biblia. 22 bersikulo 7 atong tan-aw. Diri nagaingon siya diha. Mingon si Jesus,
mobalik ako sa dili madugay. Bulahan katong nag-amping sa gipanagna nining libro ha. Si Jesus gini may nagsulti. Dato pa, ang iyang pagsulti niini, gipasidan-an niya daan. Dili lamang kays ang iyang matinunan kundi ang tibuok kalibutan. Amen. Ang tibuok kalibutan iya kining gipasidan-an. Nga mobalik siya sa dili madugay. Apan kining maong sa dili madugay, wa niya butang iupit sa bulan, tuig, uon sa mang panahon na. No? Basta, gibutang lang niya dire. Miingon si Jesus, mobalik ako sa dili madugay. Bulahan katong nag-amping sa gipanagna din hiniining libro ha. Unsa man mga gipanagna din hining libro ha? No? Kining maong gipanagna nining libro ha, maong iyang kasulatan, ang iyang kasuguan, ang iyang balaod, no? Ang iyang gitugon sa atong sa iyang mga tinun-an, mausab kini ang iyang gitugon diri kanato. Amen. Ang panining iyang pagbalik, kinsa may iyang balikon, no? Kinsa man ang iyang balikon. Dini atong makita sa libro sa 1 Tesalonica, atong basahon. Mubalik kini siya, unsa may iyang balikon dini sa ikaduhan niyang pagbalik. No? Atong mabasa sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 1 Tesalonica kapitulo 4. Itong basahon unsay gisulti diha. Hallelujah. Bersikulo 16, magsugod kita sa 16. Unya na mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trumpita sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadto nga matay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Amen. Ato pa, kini mao ning balikon sa Ginoo sa ikaduhan niyang pagbalik, no. Klaro kaayo ning yang gisulti dinhi. Dili kini ingon nga tagna lamang kini kundi tumanon kun unsa gisulat ning libro ha, bisan kudlit niini dili gay niya lapason. Mga tud-an gini niya, no. So ang iya gayong kaugalingon sa iyang kaugalingon mismo nga siya niingon mo balik matud pa. Nga siya mo balik sa ato pa ang iyang pagbalik mao ni iyahang balikon ang iyang mga katawhan nga nagatuo kaniya. Patay man o buhi inigbalik niya iya ginangdad-on ngadto sa panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. Amen. Ato ba? Pagkanindot kung imo lang istorya lang ang imong paminahon, nindot. Kung imong aksyonan, lisod, no? Nganong lisod man? Nganong lisod man kini? Tungod dining kinabuhi alagi, wala kita magpuyo nga puro na akita sa kalipay, una akita sa kalinaw, una akita sa nagkalain-lain nga sitwasyon nga diin, wala kita mga problema. Wala kita mga kasinatian, wala tay mga pagsulay, no? Pero ang tinuod, gakon atong hunahunaon, murag sa iyon ra kaayo no nga kita nga mga linuwas, kita nga nagatuo kaniya, mauban gid kaniya. Mura ato naunan sa iyon ra kaayo no. Apan daghan pag idi ay buhaton nga naman. Kay ang paingon niini, ang dalan paingon sa kaluwasan sigpit kaayo. Martin piuta. No, sa ato ba unsa man sigpit? No? Sigpit kaayo nahanglan. Tungod kay sigpit man, aduna gid kitay pagtuman sa Dios. Amen. Pagtuman sa Dios. Kung ang pagtuman sa Dios sa atong pagkinabuhi, mauray ato ang inon tagaan o pagtagad sa adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi. Usahay, dili kita dayon makatuman. Nga naman. Lisod ba ya hunahon-naon? No? Ang sigpit nga dalan. Ato pa. Kung sigpit ang dalan nga agian padulong ngadto sa langit, no? Kay
Una-una na to, kinsa may dalan, kamaturan ng kinabuhi si Jesus. Nan, kumuadto kita sa langit. Pirting sigpita sa dalan, no? Ano man. Tungon nining kinabuhi ang di nato ni masabot. Atong kinabuhi dinis kalibutan, dili asukar. No? Dili asukar, di kita maglakaw nga, plain ra kaayo taglaktan. Usay ragid, usay baud, bagyo, baha, lunok, na atanan. No? Kanang tanan nga mga pagsulay, ato ginang magian tungod kay sulayan kita. Kung unsa bagid kita kabulawan sa Ginoo. Amen. No? Ang kanang mga pagsulay, aron kana kita makita kung unsa gayud kita kamatinud-anon sa Dios. No? So tungod kay ni ana, kinahanglan nato ang pagtuman, ang pagkamasinubtanon sa Dios. Ang pagkamasinubtanon sa Dios daghan kaayo og ingonta buhaton. Di kay musugot ra ka sa Ginoo. Okay ra. Inigingon sa Ginoo pagwali, okay, alwali ka. Inigingon sa Ginoo lakaw, ug asa kanya dada, okay, lakaw. Pero say ang imong paglakaw daghan pa kaayo na ingnon og mga babag. No. Di nimo makita ang dalan nga imong ginalaktan nga unsa ka crooked, unsa ka hiwi, unsa ka baliko, unsa ka ingnon tabawod, no? Kung dili jud ka ingnon ta magsugot sa Ginoo. Nini atong makita nining mga pagtulunan nga atong pagasubayon. Diya sa libro nga atong pagabasahon sa Exodus, no? Unsa gayud ka ingnon ta unsa gikinahanglan. Unsa ba gyud atong gikinahanglan? Kay kung magsugot kita sa Ginoo, sama sa iyang giingon sa Exodus kapitulo 19 atong tan-awon. Atong tan-awon sa Exodus kapitulo 19. Hallelujah. Versikulo excuse me. Hallelujah 5. Kung magmasinubtanon kamo kanako ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan ug kamo ang pinili kong katawhan. Sa ato pa, kana kung magmasinubtanon kita sa Dios, sa ato pa, mahimo kita niyang pinili, no? Ano sa ang pagsugot sa Ginoo di baya sa yun. Mahimo yung kapagwali lang okay ra. Paglakaw, panghatag Biblia, okay ra. Dali ra na ang buhaton. Wala na lisod. No? Bisa kinanglan pa ka o kwartay palit Biblia, makaris yung kag kwarta palit panghatag sa Biblia. Pero sa panahon nga niining pagka masinubtanon nga pangayon sa Dios kanato ang atong pagsugot nga kinasing-kasing. No, say di kita magpakasabot unsa nato pagtando sa bulaton ngayong giandam kanato nga di nato say makaya o di nato masabot. Diha kita usahay makabati o atong masinati unsa gid ay kalisod ang pagsugot nga mahimo kitang masinubtanon sa Dios, no? Usahay sa atong pagkamasinubtanon ato sang madawat ang unsa ang panalangin sa Dios, no? Apan ni anang mga panalangin dili kana sayon nga dawaton. Kaya ang panalangin mag-agi nga ato ng trabahoan. Amen. Sa Hebrimaya kapitulo 7 tan-aw naton sa atong giingon diha sa atong Biblia. Versikulo 23. Atong tan-aw natong Jeremiah. Hallelujah. Jeremiah kapitulo 7 versikulo 23. Atong tan-aw. Apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan. See? Pagsunod sa iyang kasuguan. Unsa man kang kasuguunan ang gusto sa Ginoo nato, no? Ming kita higugmaan ninyo ang Dios labaw sa tanan, no? Labaw sa tanan. Pag higugma sa Dios labaw sa tanan. Agayta sa iyang pagpangita siyang pagkamatarong siyang gingharian ug ang tanan igadugang diha kanimo lisod buhaton, no? Lisod buhaton. Makaingon tag ngano man daghang kaayo tag agiun ni ana, dili kay mo agi ra ta og
ingnon ta dalan nga hapsay. Daghang kay tag-agion ni ana. Di ta mag-agi nga hapsay nga atong dalan. Doon na tayo daghang agion ni ana. Diri nangingon. Apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasaguan aron ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Pribilehiyo na sad ni, no? Tuman ta niya, mahimo ta niyang ingnon ta mahimo ta siya nga atong Dios ug mahimo sad ta niya nga iyang katawan. Sa una unsay giingon niya? O magsugot kita kaniya. Unsay giingon niya sa Exodus 19 bersikulo 5, mahimo ta niyang mga pinili, di ba? Nan, diri ningon na pud siya, mahimo ta nga siya atong Dios ug mahimo kita nga iyang katawan. Dahil ningon siya, gisugo ko sila sa pagkinabuhi sumala sa akong kabubuton aron unsa magmauswagon sila. No? Unsay kanang paghimo sa iyang kabubuton na kita diha mag-struggle, no? Walay tao nga mag-struggle nining pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Mo ni lisod buhaton, no? Daghan ang pamaagi sa Dios sa kinabuhi sa tao aron gayud niya masinati kung unsa gayud kita ka pure niya. Aron unsa gayud kita ka mahigugmaon kaniya. Aron unsa gayud ang atong kasing-kasing siya ra bagayud ang atong simbahon alagaron sa tibok natong kasing-kasing kalag hunahuna og kusog, no? Ngano man tungod kay ngano ang Dios nasayod sa kasing-kasing sa tao. Nga kun naa siya maayo ra gid siya og makadawat og maayong butang. Apan kung daotan na galing may tabo kaniya, dili na siya anak makadawat. Ato pa. Ano man. Hindi ngumbre sa Jeremiah kapitulo 17 bersikulo 9 ningon sa diya. Kinsa man matud pa niya. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw niini kalimbungan ug labihan kini kadaotan. Di. Yana, no? Sa ato pa. Siya nga Dios nasayod sa atong hunahuna. Manang usay subli-sublion gina niyang pagsulay sa atong kinabuhi. Nganong man nga Kristohanon man ta ko, nganong man ngayon ani man akong kinabuhi. Nganong man nangalagad ta ko sa buhi nga Dios. Nganong man ngayon ani akong mga anak, nganong ingon ani ang akong mga parente, nganong ingon ani akong mga igsoon, nganong ingon aning mga tao na asa kong palibot, no? Ningon diri sa bersikulo 10. Ako ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Dire sa ubos mingon siya, gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Amen. Sa to pa, ngano gud di ay na, no? Nga ang pagkamatinud-anon mahimo kang pinili sa Dios, mahimo kang iyang katawhan, mahimo kang iya kang ingnon ta, iya kang dinihugan, no? Pero ngano man nga moabot man sa punto nga ikaw nga anak sa Dios, nga ikaw naibaw na ka nga ilikaw ni luwas sa Dios. Nganong doon naman gayoy lisod buhaton aron matuman ang kabubuton sa Dios diri kanato, no? Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Atong hunaon nga ang Dios dili sama kanato nga tao. Dili siya sama kanato nga tao. Nga bisan unsay buhaton sa Ginoo diri kanato ato siyang butan, no? Dili kana mao. Tungod kay ang Dios siya mao ang Dios. Siyang nasayod sa tong hunahuna, siyang nasayod sa tong ugma. Siya ang may katungod sa tanan nga ning kanato ngano man kay atong kinabuhi nagpailalom, nagpahipi diya kang Kristo. Ato pa, kung nagpahipi ang atong kinabuhi diya kang Kristo, siya day mantigo sa tanan diri kanato. Amen. Nan, unsao man nato pag-adto sa diin tadadon sa Ginoo kung ang atong pagsalig sa Dios nga kita may magbuot unsa iyang buhaton sa atong kinabuhi, no? Gusto man sa Ginoo ang pagsugot. Nan ang pagsugot ngayang giingon mahimo ta niyang katawhan diyang mosugot kita kaniya, no? Mahimo kita niyang katawhan sa diyang mosugot kita kaniya.
ug mahimo sad ta niya nga iyang inunta mga pinili sa diyang magsugot kita kaniya, no? Sa ato pa, naay mga butang nga gusto sa Ginoo nga taon sa atong pagkinabuhi. Nga una kita makaingon sa atong kaugalingon, di giday nato mahimo nga kumidyahan ang Ginoo. Di giday nato siya ingon nga moingon ta mga lagad taon niya pagkaon niya taud-taud mawagtang nang imong gana, no? Mao na nga kung magstuman gid ta sa iyang kabubuton, ang iyang yung saad magmauswagon kita. Di ba? Mao ni atong gibasa, Jeremiah kapitulo 7 bersikulo 23. Magmauswagon kita. Kanang maong pag-uswag inubanan pud sa atong lihok, kay ang grasya sa Dios nga maghimo kanatong mauswagon inubanan sa atong lihok sa ato pa matuman ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Aban kung gusto kita muuswag, nya magsige lang pud katulog, muuswag ka ta. Ato ba na kitay buhaton, no? Sama ni ana, natay pagtuo nasa tay buhat. Sa ato pa nga atong pagtuog atong buhat, magnagsama, magkuyog ng duha, no? Mingon ta sayon ra ang lihok. Kinahanglan ang atong paglihok nining kinabuhi adlaw-adlaw kanunay magtamod sa Ginoo. Mato kita sa Exodus kapitulo 23 ug bersikulo 21. Kapitulo 23 sa Exodus, bersikulo 21. Tan-aw na ton sa gingon diha. Hallelujah. Praise God. Ingon siya diha, pamati kamo kaniya og tumana ang iyang isulti. Ato pa, pamati kuno kamo kaniya og tumana ang iyang isulti. Ato pa, ayaw kamo pagsupak kaniya kay ako mao ang nagsugo kaniya og dili niya pasayloon ang mosupak kaniya. Di, ato pa. Apan kun mamati kamo 22. Kamo kaniya og buhaton ninyo ang akong isugo kaninyo. Nga na sa ilaing saad sa Ginoo. Makigbatok ako sa mga makigbatok kaninyo. Og makigatbang ako sa mga nakigatbang kaninyo. Ato pa, lain na po ning saad sa atong pagka masinugtanon sa Dios. Amen. No, makigbatok kuno siya alang kanato. Kinsa man at makigbatok, makigbuot-batok siya lang sa atong mga kaaway, atong sa mga pagsulay, atong mga balatian, no? Natay mga sakit, mga balatian nga kanang atong ginaangkon ako tanan, no? Makigbatok siya ana. Makigatbang siya unsay ato sang pag-atbangon. Unsay atong atubangon sa atong matag adlaw, makigatbang pud na siya. Ato pa kining maong saad niya sa diyang kita matinumanon. Masinugtanon sa Dios. Ang atong pagsugot mao ra ginay pirming gitan-aw sa Dios sa atong pagkinabuhi. Mao nang ningon siya nga unahan ninyo, paharia una ninyo ang Dios sa inyong kasing-kasing. No? Ug ang yang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang diha kaninyo sa ato pa duna gid itay mga buhaton, no? Kanang mga buluhaton nga yang giandam kanato sa matag adlaw nga atong ingnon gisagubang. Mahimo talang na sa diyang siya gayud ang atong kauban, no? So mga mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kung sa iyang pagbalik kita nangandam, mangandam usab ta sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Yan naman. Sama sa atong pagpamati, ato sa nang ubanan sa buhat, no? Kay ngano ang kapildihan dili na opsyon. No? Dili na opsyon. Imo nang pagpili. No? Ang kapildihan dili na opsyon. Ang imo nang pagpili. Sama ra karon. Ang atong pagkamasinugtanon dili na opsyon, pero imong pagpili. Musugot ka ba sa Dios o dili? No? Magmasinugtanon ka ba kaniya o dili? Kay ang yang pagbalik alang man ni adtong nagsugot kaniya. Dili man alang ni adtong magsugot kaniya.
Matud pa dili ba ang katong may pagtuo kaniya. Sa ato pa kung katong na ay pagtuo kaniya, iyang balikon mo. Tatong gibasa ka kanina sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16, no? Na atong gibasa. Balik ta dito kadiyot. Sumatod pa niya dire. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang ginugikan sa langit, may unang mabanhaw kadto mga nangamatay na nga nagtuo kang Kristo, no? Nya kita nga buhi pa ni adtong adlaw. Bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Mao ni iyang balikon. Ug kita unya uban sa kanunay sa Ginoo. Sa ato pa, ilakip ta na lang yudaan ng atong kaugalingon diha. Ato na lang tuan, maapil ta bisag unsa kalisod nining kinabuhi-a. Ngano man. Kaya kawatan biya dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, bisan sa iyang sala. Wala siya hukmis kamatayon tungod kay ningon siya Ginoo. Ug tuwa ka na dito, hinumdumi ako. Natuman baka to tanan ang sugo sa Ginoo niya atong usa ka kawatan. Ano to niya natuman kay gilansang manggani siya, di ba? So ato ra gayud no pagsugot ug pagtuo sa Dios. Anang atong pagkamasinugtanon. Unsa man nato nang atong pagkamasinugtanon? Aron dili mabawi natong ato ang kaluwasan. Atong tan-awon sa ikaduhang Pilipos kapitulo 12. Itong tan-awon natong libro sa Pilipos kapitulo 2 versikulo 12. Ay ingon siya diha. Hallelujah. Busa mga hinigugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako, sa diyang uban pa ako kaninyo, labi pagayong mga maayo ang magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Sa ato pa diya, padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Amen. Sa ato pa, maningkamot sa ta. Uluyuhan kita sa Ginoo, nganuman. Tungod kay kung maningkamot kita nga may kahadlok kita sa Dios, sa ato pa, di kita niya kalimtan. Diba? Sama katong usa ka kawatan sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Wala man to siya nagbugal-bugal sa Ginoo kay nahadlok ba siya. Di ba? Mausog kita. May mong di man nato matuman ang tanang kasuguan sa Dios. Abang gikinahanglan aduna kitay matuod nga kahadlok sa Dios. Pagbaton, pagsugot sa iyang kabubuton. No. Ug di na nato kaya siya nay matuman, dili kita. Amen. Dili kita makaingon sa atong kaugalingon nga mga martir kaita. No? Kay nining kinabuhia kung wala si Kristo, wala sadta. Amen. So mo kini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang ato ra gyung buhaton, mahisama kita ni Maria. Nga mahisama kita ni Maria ug katong usa ka kawatan nga dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Si Maria unsa may gitrabaho ni Maria nga atong sundon. Lucas kapitulo 10 versikulo 42. Kay watay panghambog nining kinabuhi, dita ka panghambog, maluwas, makadto jud ko sa langit, no? Dili kita ka panghambog. Kay ang Ginoo may mo pili nato, kinsay na din na sa langit. Diri si Maria nagaingon. Si Jesus nagaingon. Si Jesus kining nagsulti diri ha. Lucas kapitulo 10. Tantanaw. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Nagaingon siya dinhi Lucas kapitulo 10 versikulo 42. Nga usara man matud pa niya dinhi. Ato sang sugdon sa 41 kay gamay ra ni. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo
ug walay makakuha niini gikan kaniya. Unsa may gipili ni Maria? No? Ang pagpamati sa atong Ginoong Hesus. Diha ra gid siya in town siyang kiliran, wa gid siya mobiya kang Hesus, namati ra gid siya. Dato pa, dili basad ta makabiya kang Hesus, mamati ra ba gid ta niya? No? Si Maria diha sa iyang tiilan. Asa man karon si Hesus sa atong mga kinabuhi. Nga si Jesus di man nato makita, dili nato mahikap, kay tuwa naman siya sa langit, ni kunsad naman siya sa langit. Human sa iyang kamatayon, di ba? Human sa 40 diyas. Nga siya nabanhaw nga nakig-uban sa iyang mga tinunan. Dili ba? Dato pa, una siya mikunsad nga to sa langit. Nagpuyo sa siya uban sa iyang mga tinunan. Human ni adto na siya sa langit. Karon di na nato siya makita, pero asa man siya. Siya mao ang espiritu nga gipadala sa amahan dinhi sa yuta. Alang kaninyong tanan nga nakasabot na niini, no? Kinahanglan nga ato kini padayonon ang gisugdan nga bulaton sa Dios sa atong kinabuhi. Sama ni Maria nga nagpaantaw siya kang Hesus kanunay sa iyang pagpamati sa pulong. Mausab kita nga si Hesus niya sa atong kasing-kasing karon, nga atong gidawat, nga atong ginuog manluluwas, nga atong gipasulod, nga atong ginuog manluluwas, nga atong gi-welcome sa atong kinabuhi, itugyanan karon sa tanan nga naa kanato kay iya man kining tanan, wala man tay ato. Sa ato pa usa ra kuno kabutang ang gikinahanglan. Umo ning gipili ni Maria. Giyon sa niya nga si Jesus ra ang iyang gipili. Kita daghang kay tagbutang kagulaan ning kinabuhi. Manang usay naagom kita daghang kaayo mga pagsulay. Kay daghan kaayo tag gipili. Daghan kay tag gusto ning kinabuhi. No. Usay dili ta, usay ang dili nato gusto. Imbes dili para ato pag yung gustuhon, no? Mao kana mga kaigsuonan nga diha kita unta mahigmata. Tungod kay si Jesus nahimuot kang Maria nga way lain siyang gitagaag pagtagad kundi siya ra. Kung kita sa atong kinabuhi, maora bay atong himuon nga pagtagad ang Dios ang pagpamati siyang pulong, pagbuhat siyang kabubuton, paghimuon say gusto sa Ginoo diri kanato. Sama sa usa ka kawatan nga nangandoy gid siya. Nga bisan unsa pay may tabo, matud pa niya, Ginoo, hinumdumi ako og adto na ka sa paraiso. Amen. Nato pa. Kita karon sa kadaghan sa atong gipakalibugan, sa daghang kay tagyunahunaan, sa daghang kay tong gipangandoy gitingwa sa atong kasing-kasing, may mong imo sab nang isulti kang Ginoong Hesus. Ginoo, hinumdumi ako. Diyang maadto ka na sa paraiso. Sa diyang inigbalik nimo Ginoo, hinumdumi ako, no? Inigbalik ni Kristo sa ikaduhang higayon. Unsaon na lang kung naa kita sa atong kahilayan, kung naa kita sa atong mga buhat nga nining kalibutan nga dili kahimutan sa Dios. Kung sama kita sa asawa ni Lot, nga bisan gingna na siya sa Ginoo, lakaw na mo kay ug hangtod nga dili kamo mo pahawa dinhi, dili ako makahimo sa akong gusto buhaton. Diba? Unsay nahitabo sa asawa ni Lot. Tungod sa kahilayan, sa kanindot, sa kalibutan nga iyang gipuy-an, wala niya palabia ang Ginoo. Unsay nahitabo, nilingi siya og nahimo siyang tuod nga asin. Mao ba ni atong gustong kinabuhi? Ato yung paningkamutan. Nga muuban gid niya sama sa iyang giingon diri sa atong gibasa sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 12. Ngaon sa shout out sa ato ang minahal nga tigpaminawan sad ni Pastor Rhodes Villarte diya sa Sibunga. Mayong kabuntagon diha Pastor sa Sibunga. Shout out diha dong. Amen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa imong pagpaminaw. Amen. Panalanginan ka sa Dios. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ipangumusta kita diha sa mga taga Sibunga. Hallelujah. Amen. Sa atong mga kaigsunan diha sa mga alagad sa Dios. Labi na ang imong tibuok panimalay. Salamat sa inyong pagpamati o salamat mi sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong radio ministry. Amen. Sa atong radio live broadcast, no? Ang Dios magapadayon sad sa paggamit kanimo Pastor Rhodes o sa tibuok nimong panimalay. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen.
Okay, so unsay atong balikon nato sa atong topic diri sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 12. Atong unsay giingon diha sa atong gibasa kaganina. Busa mga hinigugma kay nagmasinubtanon man kamo kanako sa diyang uban pa ako kaninyo labi pa gayong maayo nga magmasinubtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Amen. Hallelujah. Ato pa, ang atong kaluwasan mahingpit naagi sad sa ato ang paningkamot uban sa kahadlok pagtahod sa buhi nga Dios. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Nga di kita mo ang kabisag unsa pay may tabo ning kalibutan na. Dili kita mamuhat nga uban sa atong pagbagulbol, uban sa atong pagpanaway, uban sa atong ingnontang mahimo kitang kapandulan o atong yung paninguhaon nga atong pagkinabuhi masubay gayud sa kabubuton sa Dios. Kay niining kinabuhi mga kaigsunan di kita makatag-an kanus kita kwaon sa Ginoo. Kanus kita mo graduate niining kinabuhi. Wala kitay pitsa, wala kitay bulan, wala kitay oras nga gihatag sa Ginoo apan sa kanunay kining nagsunod-sunod kanato. Tungod kay kita niining kinabuhi dili kita permanente. Temporaryo ra lamang kita niining kalibutana. Kung ang atong matuod nga puloy-anan mao ang langit. Musa kitang tanan magmatngon. Amen. Amen. Ni nato ingnon nga once na nadawat na nato si Kristo luwas na ta. Samtang kung maghimo kitag daotan luwas maka kita kundi kita mangayog pasaylo sa Ginoo. Sama sa iyang giingon kung makasala kita mahimong makaduol kita kaniya. Mubalik kita, mag-recommitment ta ngadto sa Ginoo. Magigsandurot kita kaniya, balik, makipasig-uli kitag balik kaniya. Inaagi sa atong pagpangayo ug pasaylo. Diha sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Unsa may iyang giingon diha. Pangayo kita og pasaylo, no? Human na ta ngay pasaylo niya napakasala ta, mangayo lang yapon tag pasaylo. Kay ngano mao kanay buot pabuhat sa Dios diri kanato. Dili nato tuison ang iyang pulong. Namingong kita once na dawat na nato si Jesus na luwas na ta ug bisang magpakasala kita, okay na lang. Kinahanglan kung makasala kita matud pa diri mga anak, isulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Nato ba di na kuno ta magpakasala? Amen. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong siya mo'y mga tubang sa amaan. Sato pa, siya may mga tubang para kanato, so ato kita niya mo duol. Amen? Amen. Hinanglan ato gayong atagan o pagtagad kining pulong sa Ginoo aron di kita masukwahi, no? Hay nay daghan nagtuo nga nadawat na nila si Jesus, luwas na sila. Yes! Nadawat na nato automatic na ang kaluwasan. Pero kumusta man kung mabalik kita sa atong mga buhat na iyaning kalibutan, no? Unya manghambog na ta na nato si Kristo, Kristohanon na ta. Ikinanglan nato kay kita Kristohanon, kinanglan natong ma-born again gayud kita. Sa ato pa unsa man ang gingon nga born again? Magpakatao kay kita pag-usab di sa espiritu ug sa kamatuoran. O na kanay gingon sa libro sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 7 inyo nang basahon. Una patay oras ato pa ning mabasa, no? Okay, sa ato pa nagaingon siya di si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Di unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na. Makasulod pa ba di siya sa tiyan sa iyang inahan? Aron magpakataw pag-usab nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingarian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ato pa, ayaw ikahibulong nga ako nagingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ato pa, magpakataw kita magbag-o sa espiritu ug sa kamatuoran. Human na tag ipakataw sa tubig.
Nigawas tauban sa tagaang diya sa taguangkan sa atong tagsa kainahan. Nan karon magpakataw na sa diya sa espiritu. Amotuo ta sa Dios nga sa espiritu kamatuoran nan magsunod usab kita kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Amen. Magkinabuhi kita nga balaan. Matarong tungod kay siya balaan nga atong Dios matarong. Gipakasalaan siya aron ikaw ug ako. Kitang tanan sa tibuok kalibutan makabaton sa kaluwasan diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Amen. Busa kung naa kamo ni anang inyong nahimutangan nga wala pa kamo makadawat kang Hesus dili kita mo sira nining atong programa nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia nga dili nato kinitagaan og pagtagan. Alang niadtong wala pa kang Kristo naa karon si Hesus sa imong pultahan. Matod pa niya diri sa Revelation gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Amen. Nan. Unsaon niya pagsalo kanimo uban kanimo ang imong pag-abli sa imong kasing-kasing. Nag-ingon diya sa libro sa ikaduhang Korinto. Hallelujah. Kapitulo 6 bersikulo 2. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna sa akong gikahimutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Saan nimo pagdawat nining kaluwasan karon? Igo na ba nga nabasa nato ang pulong sa Dios? Ang Biblia nagaingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Atong pasultiyon ang atong Biblia. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Nan, imo kining tuhuan. Ituo ka ba ni ani? O mao ba ni si Jesus ba ang imong ipahayag nga mao ang imong Dios, ang imong Ginoo? Nan, kung imo kanang ipahayag karon sa imong mga ngabil, imong tuhuan gikan sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa mga patay, ato kining buhaton. Mag-ampo kita ug himo kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Imong personal nga pag-ampo. Amen. Sige, mag-ampo kita. Alang kaninyong tanan nga naanak kang Kristo, mag-ampo kita. Kitang tanan ato kining dadon sa pag-ampo ang tibuok kalibutan. Kay daghan pakaayo ang anihunon. Apan ang mga mamumuo jutay ra. Sa ato pa, mag-ampo kita sa Dios nga magpadala pagayud siya og daghang pang mag-uuma. Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Mag-ampo kita lang kanimo nga pagkadawat kang Hesus imo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan namo nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus, ani amidula ko kanimo, nga usa ka makasasala. Sa ilo ako, Dios, sa akong masala, nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat, o sa una-una. Nagatuo ako kanimo, Ginoong Hesus, nga mao akong Ginoo. Og nagtuo ako, nga ikaw mao ang gipanhaw gikan sa mga patay. Sukad nining adlaw, Ginoong Hesus, sumulod ka sa akong kasing-kasing. Ikaw na ang maghari diri kanako. Ikaw na, O Dios, ang akong Ginoo, akong manluluwas. Ikaw na, Ginoong Hesus, ang magakontrol sa akong kinabuhi. Sukad nining adlaw. Hugasi ako sa imong hamili nga dugo, nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Ug diha sa tanang kong pagkadautan, Ginoong Hesus, hinloi kini. Ug salamat nga ikaw Ginoo ang nagpasaylo kanako pinaagi sa imong kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ug nabanhaw ka uban usab kanako. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sukad ning adlaw Ginoong Hesus, tudloi ako sa pagtuman sa imong kabubuton. Gihay ako sa pag-alagad kanimo sa tibuok kong kasing-kasing, kalag una-una ug kusog, ug pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran.
Salamat Ginoong Hesus sa tubag sa mga pag-ampo ining tanan. Akong gipangayo gipasalamatan. Tungod og alang sa kaymayaan sa Dios nga Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Ug alang kaninyong tanan mag-ampo kita, dalaygon ang Dios walay katapusan, Amahan nga naka sa langit. Salamat o Dios sa imong mga katawhan nga namati ang nagpatalingog sa imong mga pulong. Panalangin niya ang tagsa-tagsa nila kapanimalay. Panalangin niya ang tanan o Dios nga nakatyon inining orasa ug katong maminaw paunya Ginoo sa panahon nga ila kining makita ug ila kining madunggan. Ikaw Ginoo magalihok sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Buhata Ginoo ang imong gusto buhaton sa ilang mga kinabuhi ug tabangi sila sa pagkinabuhi masinubtanon diha kanimo. Tudloy ang matag usa kanamo Dios sa pagpabilin kanimo. Kinagaingong kang magpabi kung ang imong pulong magpabilin diri kanamo, magpabilin usab kami kanimo. Salamat sa imong mga saad. Diha sa imong balaang kasulatan nga nagaingong ka Ginoo, ang musalig kanimo dili gayud maulawan sa Roma kapitulo 10 versikulo 11. Salamat Ginoong Hesus. Nga imo gay kaming tabangan, di mo gay kami pakaulawan, di mo kami ibilin Ginoo. Nigbalik nimo Dios, hinumdumi kami sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus Amahan. Salamat sa kaayo nimong walay sama. O panalangin ni o Dios ang tanan nga naa sa nagkinahanglan, tabangi sila o Dios. O bani sila sa ilang pagkinabuhi, diya sa ilang mga pangandoy tingwa sa ilang kasing-kasing. Ibubo mo ihatag mo ngadto kanila o Dios nagkinahanglan Ginoo sa ilang nagkalain-lain Ginoo nga aspeto sa ilang kinabuhi. Ikaw diya sa imong nangingapin o Dios nga bandi sa langit magsangkap ka kanila nga wa nila'y makulangan. Salamat Ginoo sa imong kaayo nga bisan pamanamahan sa naa sa nagbalatian. Pangikapon mo sila sa imong mapag-ayog gamhan ang mga kamot gikan sa ilang mga ulo ngadto sa ilang mga lapalapa. Ug diha sa imong mga labod kaming tanan na ayos. Salamat Ginoo imo nang saad sa Isaiah 53 versikulo 5. Tabuni o Dios sa imong amili nga dugo ang tanan o Dios nga naay pagtuo kanimo. Kadtong wala pa magtuo kanimo Ginoo. Nining panahon na o Dios amo silang giampo ang imong balaang espiritu magaduol kanila magahatag kanila niya ng kaluwasan Ginoo kay ikaw may nangita kanamo nga nawala sa gahom sa imong balang espiritu nga magpadayag kanila sa imong kamaturan aron ang tanan Ginoo nga mamati kanimo mosunod kanimo maluwas. Tabuni Ginoo sa imong gamhanan ug hamili nga dugo ang imong mga katawan samtang Ginoo anaa sila karon Ginoo sa ilang nagkalain-lain Ginoo nga trauma sa ilang kinabuhi. Sa tanan nga adunay mga pagsulay Ginoo tabangi sila magpakaila sila kanimo sa hingpit. Nga pinaagi niya ng pagsulay nga ilang nabatunan makaila sila kanimo nga ikaw buhi nga Dios. Gamhanan nga Dios ug dili kay mo biya kanila dili kay nimo sila pasagdaan. Sama Ginoo sa imong gibuhat sa imong mga katawan. Sa didto pa sila sa kamingawan ng imong mga katawan nga mga Israelita. Imo silang gitabangan sa tanang panahon. Bisa nagbalik-balik silang pakasala apan naluoy kagayud kanila. Salamat Ginoo nga imo sab sila Ginoong kaluyon ining panahon na sa mga tanan Ginoo nga bag-o pa lamang nakadawat kanimo Dios nga among Ginoo manuluwas. Tudloy kaming tanan o Dios ug giyahi kaming tanan nga diha sa imong pagbalik di mo gayud kami biyaan. O di mo gayud kami pasagdaan. Sa ngalan ni Jesus, Amahan, kini among gipangayo, gipasalamatan, ug ang tanan dungog, himaya, kadaugan, pasalamat. Kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Akong yatag sa akong kapikas ang atong ang pagtapos. Ug kun doon na pa di ay mo'y mga kadaugan, o mga pangutana, mahimong makapangutana kamo kanato, magpadala kamo sa inyong mga sulat, ato kanang tubagon pinasikad usab sa atong Biblia. O mahimo ka makasulat sa atong email address beatrice_c@yahoo.com. O pwede sad ko ninyong pangitaon diya sa Messenger, pwede ko ninyo diyang susulatan. Pangita lang ninyo ang Beatrice kanapi, ang Beatrice dili R-I-Z, no? O salamat sa inyong mga pagpaminaw ug akong yatag ang panahon sa akong kapikas. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoong buhi. Hanan nga Diyos nga mga atong Ginoong si Kristo. Amen. Praise Mga God. kigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan,
mahimong inyo kining ipadala sa Amen. Christian Full Gospel Center, PO Box 681, usa atong address 261 Birama Avenue, Praise God. Cebu City. Ug aduna usab kami mga pag-ampo sa mga nagkinahanglan niini matag adlaw nga Domingo, alas 9 sa buntag ngadto sa alas Hallelujah. 12 sa udto. Ug sa matig Merkulis ug Biyernes, alas 6 sa hapon ngadto sa alas 8 sa gabi. Mga kaigsunan, mga kagalaan, pinangunahan sa atong butang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas BT Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang kalinaw kalipay gugma sa Dios maana kaninyo. Amen. O Hallelujah. kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan nga putli ug malipayon ngadto sa iyang may mayaong atubangan ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod Hangtod sa sa kahantod. Amen. Amen. Hallelujah. Salamat sa inyong pagpamati o hantod sa sunod. Higayon, among pagpasalamat kaninyong tanan ug we love you all. God bless us Amen. all. God bless Hallelujah. you. Dalaygon ang Diyos sa walay buntag. katapusan. Mayong buntag diri, Mayong mayong udto, gabi mayong diha. gabi sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Praise God.